Daghan kay salamat sa daw walay puas sa pagpalakpak sa akong mga binayran. Nasakmit sa usa ka surfer sa Austria. Ang opisyal nga bago Guinness World Record alang sa labing taas nga panahon nga gitagana sa pag-surf sa usa ka balon. Ang surfer nga si Maximilian Newbank nag-surf sulod sa 8 ka oras, 5 ka minutos o 44 ka mga segundos. Ang pagsulay sa record gihimo sa River Wave o sa kapasilidad nga gihimo o hinimo sa tao nga balod sa Ibinsi, Austria. Gigamit sa atraksyon ng sulog gikan sa kasikbit nga mga suba. Aron makahimo go sa kapernamente. Padayon nga balod nga mahimong mag-surf. Gikataho nga gidumala ni Newbank ang talagsaong kahimuan na walay mga pahulay. Kani samtang nagbalanse siya sa balod, nihigo pa siya go sa katasang sabaw. Pangas. Ang nagunang record gihuptan ni Gary Saavedra sa Panama. Kinsya may oras o 3 ka oras, 55 minutos o 2 ka segundos. Samtang nag-surf sa Panama Canal. Gitapos ni Newbank ang iyang pagsulay sa pagbungkag sa record. Pinagi sa paggiya sa iyang board, balik sa pandalan o paglukso sa tubig. Perting biliban na ginhurot kay dako bilib aning tawhanan ni. Pero mga katropa mo to ang balitang LRG. Ako kini si Lolo Mado dili gwapo dili macho pero delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye.